Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rin an. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng SED Panyawan Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinapablood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin din, ng Buongan Santo Tomas. SED Panyawan Plus. Gawa ng SED Marketing. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Kun mao, masagod ka nga mamahimo ko nimong umagad. Nga maasawa ko sa imong anak nga si Renan. Ow! Lubaw pa sugot. Sugot kayo ko. Kana pa nga, makaumagad kog gwapa. Unya, dato pa. Ay, nagkagustuhay mangka mo sa akong anak, ma'am. Oh, nakinahigog maamin ni Renan. O gani, may nahitabo na namo, Daddy Dadoy. Singan, may nahitabo na di ay. Aw! Ay, sige. Mumugka na. Why problema? Larga! Pakasal dayon mo!
Wala kang sambuslot aning atop sa inyong payag, dadoy, dadoy. Makita man ang buwan bisag ni atasud. Ay, naanad man lang po miya na mga among pananaw lapos langit. Maugyot, ma'am. Kay pobre man in taon kayo, me. Mao ganit tingali ni hinungdan nga mauwaw si Rinan nga mga asawa nimo. Kay pobre lagi, me. Adili mi angay nga matapik sa pamilya ninyong mga dato. Kung maminyo na mi, dadi dadoy, ato nang paninduton kining inyong payag. Ha? Paninduton nimo, Nyorita? Oo, kung minyo na mi si Renan, kining inyong kipuy-an, dili na ni payag, mahimo na ning mansyon. Alaloy. Kanindot, pag kanindot paminahon, hey, doon na nauna mi mansyon. Ay, sige, Nyorita, pag minyo na mo, aron matrabaho na yun ng payag na mo. Si Renan mo'y apuraha, dadi dadoy. Kay ako andaman kong makigminyo niya bisan unsang orasa. Pero, hay pa man si Renan, dadi dadoy, wa pa man lagi. Aw, Gabi naman lang, wa pa man kasi mo abot. Han man di ay seron si Renan, dadi. Di na ba di ay sila ang paulian? Gawas sa inyong payag? Ha? Dadi dadoy? Unsa man, sakto na bang pagkaluto ang kanon? Dili ba hilaw? Oo, gusto na kayo. Lami ka ng muluto. Kamao ka na. Salamat. Ano, pwede kang utan. Magsukad pa ko ha. Kadiyot lang. Rinan, ninutitan ang buwan sa gawas. Bantang kayo sa bintana, oh. Hayag kaayo. Si Panyang. Kung magtalikod siya, parehas siya parog ni aning Senyorita Fanny. Kaon lang diha, ha? Mutanaw una ko sa buwan. Noon saman ko. Kung ano si Fanny mamasol sa kumuna-una ako matanaw ko ni Panyang. Kano sa pa man mamatay kining gugma ko ni Senyorita Fanny. Kumusta mas landong amoy agaw, Rinan? Ay mo kabalaka. Luwas sa silando. Kompleto na siya sa mga tambal. O, wala mo gastuhan sa ospital. Salamat ya, Rinan. Lamat yung kayo. Ikaw, magkunin mo palit siya ng mga tambal. Di mo kang kwarta yung tao. Di magkakwarta. Ang operasyon na may gastuhan si Felipe. Di magkakwarta rin yan. Doon ako isuot ng higalang mitabang ni Lando. Siya mo'y angan yung pasalamatan. Kinsang imong higala? Nga mitabang ni Lando, imong kabit? Ma'am Caroline? Caroline! Dili kay Ma'am Caroline. Kay umaabot ako ni mong asawa. Ayaw ko sigig insulto, Renan. Sultihi ko. Kisa nang imong higala nga mitabang ni Lando. Imo ba'y kabit? O dito ka mato gabi maungwa ka mo pauli sa inyo? Ha? Sultihi ko! Dito ko sa inyo gabi
Og nabutagan na lang ko hapit paabot mo, pero wa ka mo pauli. Diyan ka matuog. Sulti! Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention. Nagpapalakas din ng resistensya sa katawan. May iwasan nito ang pagkakaroon ng ubot lagnat at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Mag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Pangalagaan ng katawan, laging mag-SED Panyawan. Produkto ng SED Marketing. Ma'am Caroline. Caroline lagi! Dili Ma'am Caroline. Kay pangasaw uno na ko nimo. Kinilang mga tawhana ang mag-ma'am nako kay mga saop sila. Pero ikaw, dili ka na saop. Umaabot ikang bana. Ug may katungod akong manghilabot nimo. Sultihi ko. Di ka matog gabi eh. Dito ba anang giingon mong kwartahan nga mitabang o gasto ni Lando sa ospital? Imo ba siyang kabit? Wa ka pa katungod nga manghilabot ako. Wa pa kumutando nga magpakasalta. Unsa? Kamu rin nagsabot. Pero wa pa kumuhukom na magigminyo ko nimo. Busa, wa ka pa katungod nga higdan ko nimo sa liog. Ug wa kilabot kun asa ko. Ug kinsay mga higala ko. Renan! Renan! Tio! Tio Felipe! Tio! Gipasakitan na sa ko ni Renan, Tio! Dili mo ang ngayang pakauhawan si Caroline at tubangan sa mga sao. Ma'am, ako'y una niyang gipakauawan. Wa pa mi magkasal. Pero gusto niya ko yung higtan sa liog. Gusto niyang ipalutaw nga wa ko hinungdan ng pagkatao. Pasiglan ko sa nga wa na ko mabuhat. Renan, sabton mo siya. Kinalang magkamaukang mo adjust sa batasan ni Caroline. Aron mo lambo ang inyong kaminyoon. Lahi si Caroline. Dito siya magdako sa Amerika. Ug ikaw, sa tanang tao din sa asyenda, ikaw ang akong gidahig. Pusa ikaw ang angay mo giya sa umaabot mong asawa. Dili kibatukan mo siya. Ayaw pangitag paagi nga mawa ang among pagsalig kanimo, Renan. Uy, guwang naman daig kining mga mani nga gitanong luyo sa payag ni Rinan. Mangibot ko, ganahan ko mukaon ining mani. Daghan pa kayong mani dito sa unahan. Kadaghan da ining gitanong ni Rinan. Pero dinhi na lang ko. Di lang ko magpalapig palayo sa payag. Tingalik masuko si Rinan. Mana payaga, ma'am? Tao? May mga tao nagpaingon din sa payag.
Rinan at iyaan ang payaga? Oo, ma'am. Yan ang payag. Ano siya pinmi magpundo diha? Labi na gunto. Ano niya mapahuway diha? O sige, dali mo. Musultaan ang payag. Pero ma'am, murag wa may tao. Tingalig masuko si Rinan nga magbuot-buot ang suod siyang payag. Umaabot kong asawa ni Rinan. Busa may katungod kong musod sa iyang payag. Si Caroline, siya ka na. Kauban sa tulo na mo kasaop. Nakadumdum si Caroline din sa payag ni Rinana. Rinan! Rinan! Naka ba diya taas sa payag? Kung naa ka kanaw diya, kay kung dili akin mo sa kadya. Umaabot ko ni mga asawa. Kasluno na ta. Busa may katungod sa kung anang imong payag. Kaslo na kuno sila. Garbo kay si Caroline nga miangkon nga asawa na si Rinana. Unsa man? Di ka mo gawas? Ha? Wes ako mo sa kadya. Musakagit si Caroline sa payag. Kini ma'am. Kini ikalay suod sa payag mo, ma. Anhilimis may pultahan, ma'am. Oh, sige. Oy, ma'am. Hinaya, ma'am. Hinaya. Tingri magguba ng pultahan sa payag ni Rinan, ma'am. Rinan! Diyan din himam ay, ma'am. Imposible di siya bugawas kung naapa siya. Uy! Kanindot ko sa sud aning payag. Dunay daghang dekorasyon. Mayong pagkahimutang. Si Rinan ang nagpaangay ini? Ha? Unsa ni? Ni ay mga sinina sa babay? Sinina ni sa babay, dili ba? Oh, bitaw. Kaya may mga sinis babae sa payag ni Rinan. Dunay kauban nga babay si Rinan dinhi sa payag. Ha? Ikaw ang babae. Nahibaw ba mo ini? Nga dunay babae nga gipapuyo si Rinan dinhi sa payag. Nahibaw ba mo? Ma'am, may kabantay nga may babae din ni ma'am, oy. Dunay babae nga nagpuyo dinhi. Kining sinina. Og niya apay mga pugong sa buhok. Niya apay bra. Hala. Ayaw kong ingna nga bayot si Renan. Bayot? Mga babae ug mga bayot lang ang magtinir ining mga butanga. Og siguro kung dili bayot si Renan, babae ang iyang gitaguan dinhi. Iyang uyab. Dunay laing uyab si Renan. Mabutiun siya. Namakakla ko si Renan. Doon na sila uyab. Nakita ni Caroline ang akong mga kamitsud sa payag. Og nasuko siya ni Rinana. O sabay ko buhaton. Pamahawa mo! Palayas mo! Oy, ma'am. Uy, nanghagi si Caroline. Di na sige paggubasun sa payag. Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa said marketing.